Lahi na karon ang panahon sa kaniadtong panahon. Kaysa una kong manguyab ka, kinahanglan mamisita. Karong panahon na kay high-tech na cellphone ang gamiton. O ikaw sa imong uyab, sugton halok-halokan ang cellphone. O pananglit kong tiksan ka sa imong uyab, ang imong message o imong ringtone mauray na hibalo. Ang kinahanglan ko kanang imong reply na kanang tinod-anay. Dali ag reply ayaw dugay-dugay kay ang cellphone mo patay-patay. Ang akong cellphone nakagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratohon, nindot ni kay dili kawaton. Lahi na karon ang panahon sa kaniadtong panahon. Kaysa una kong manguyab ka, kinahanglan mamisita. Karong panahon na kay high-tech na cellphone ay gamiton. O ikaw sa imong uyab, sugton halok-halokan ang cellphone. Ug pananglit kong tiksan ka sa imong uyab, ang imong ringtone o imong message mauray na hibalo. Ang kinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinod-anay. Dali ag reply ayaw dugay-dugay kay ang cellphone ko patay-patay. Ang akong cellphone nakagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratohon, nindot ni kay dili kawaton.